Kitang tanan, maguol matag karon og unya. Bisan gani ang taw nga kwartaan kayo, maguol pud sila panalagsa. Pareho ratang tanan, kay taw ra man ta. Sa pipila nga kahimtang, siguro kabalo ka kung unsa imong gikagulaan. Sa ubang mga kahimtang, siguro wa ka kabalo kung nganong naguol ka. Dili sa tanang panahon nga ang problema mao hinungdan sa kaguol. Usahay maguol kag galit bisag wa kay problema. Naadyoy na nga sitwasyon kanang mukalit lang tag kaguol. Pero ang pangutana, unsa may imong himuon kung dili na nimo maagwanta ang imong kaguol? Number 1, ipagigisulti imong problema. Ang Biblia nag-ingon sa Proverbio 17:17, ang tinuod nga higala magpakitag gugma sa tanang panahon ug siya igsuon nga masaligan panahon sa kalisdanan. Buot pasabot ana nga teksto, kung natay tinuod nga higala, mas maayo nga isulti nato sa ila ang atong problema. Kay siguradong mahupayan jud ta, basig naa sila matambag sa ato ug mas nindot pod nga naay nakabalo sa atong gibati. Mura bitaw nata sa lawom nga lungag, unya nitunol silag pisi para mabiratan nila. Inaana ang feeling basta naatay masultian. Manang tawagi imong higala kung di na nimo maagwanta ang kaguol. Number 2, isulat imong problema. Naamoy taw nga dili komportable mo storya sa ilang problema. Mao nang pwede pud kaayo nimong ipaagi sa sulat kung di ka komportable. Kung maapektuhan na sa kaguol ang imong panglantaw sa kinabuhi, mahimo nimong isulat kung unsay imong gihunahuna. Number 3, iampo imong problema. Ang Biblia nag-ingon nga kung iampo nimo ang imong mga problema, ang kalinaw nga gikan sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot, magbantay sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Ibubo ang imong pagbati ngadto sa Dios ug hangyua siya nga tabangan ka sa pag-ila sa hinungdan sa imong kaguol. Pero what if dili gihapon mawala ang kaguol? Bisan pa sa imong mga paningkamot. Basin dili na normal nga kaguol. Basig depresyon na imong gibati. Unsaon mo pagkabalo nga naa kay depresyon? Ang pipila sa mga simptoma ani mao ang kalit nga kausaban sa mood ug batasan. Di na ka ginahan makipaghalubilo sa mga tao. Gusto na lang kang magkulong sa kwarto. Mawad-an na kag interes sa halos tanang kalihukan. Wa na kay ganang mukaon ug di na kayo kakatulog ug feeling nimo nga wa kay pulos. Syempre, halos ang tanan dunay usa o pipilaani nga mga simptoma. Apan kung ang mga simptoma magpabilin og kapin sa usa ka semana, ipakigsulti ka na sa imong ginikanan aron makapakonsulta kag doktor. Ang doktor mahimong makatabang nimo sa pagtino kung may labot ba sa panglawas ang hinungdan sa imong kaguol. Kung naa kay depresyon, ayaw ka ulaw. Pinaagig pagpatambal, daghan ni adtong nag-antos niini ni arang-arang. Busa depresyon man o dili ang hinungdan sa imong kaguol, hinumdumi ang makapahupay mga pulong sa Salmo 34:18. Ang Dios duol ni adtong mga dugmok ug kasing-kasing. Iyang luwason kadtong mga naluya ang buot.